Lagi ang doon lang isa. Duwas ko. Hindi nasa tataas sa guys niya. Nagmukot ang kuan ang hugot guys. Bako kaya ang manok guys. Mauning trabaho ni Inday Vlogs guys, basta buntag. Pukaon na siya kay daghan pa siya mga buluhaton. Muni iyang alagang mga manok guys. Siya patuktok ani. Siya tigpakaon. Nahawan na tuktokon. Siya tigpakaon kada buntag. Igmata niya. Muni iyang alaga. Muni iyang gihigtan niya guys para nis birthday siguro ni birthday ni mo ihawon Why? di na ihawon sa di ay unsam din na day Kuan na imong kuan. kuan na hinambur eh Tuyok ba? Uli mo tuyok. Ang nagay ka? Kaon. kugusa Ayaw. Maghinambunta. Kaya makaswanta. Tuyok-tuyok ko lang tani guys. Agoy na pa yung pagod ko. Tara! Hinambot na sa niya balik. Ayaw na yun. Nambot nila, mahala ka nila.